Sabit ka karon nga among Ama, Diyos kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Maigsoon armandamtalang sa pagsaulog dining Santos Kamisa, atong hinusulan ng atong mga sala. Isulit ko ang akong kasalanan sa walang tingod, isuriyon ko. Saan ka man kiring alao, minsan lamang sa kaayo mo. Huwag kang ang akong kasalanan, huwag ang kaluwasan na kung ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyan, unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya. Itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayunon, uban sa gugma ug sa mataro nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit ug kusog, ug ayaw pagpugong-pugong, ipatugbaw ang imong tingog, ingon sa trumpeta. Sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala, ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Daw usa ka nasod nga matarong, ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom, ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami, kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami, kung dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao, nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangaway, ug mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyuha, dili makatabang aron dunggon ang inyong pag-ampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo, ingon sa bugang, og sa pagbanig og sako, og abo? Mao ba kini ang gitawag ninyo puasa, nga kahimutan sa Ginoo?
Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa mga kapus sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog ug pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man nga hatagan ninyong pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan ug nga bistihan ninyo ang hubo inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan sa ingon mudan-ag ang inyong kahayag ingon sa banag-banag sa kabuntagon ug mamaayo kamo pagdali maggiya kaninyo ang inyong katarong ug sa inyong luyo panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pangita ang maayo nga dili ang kauban. Aron mabuhi kamo ug ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Para sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana. Nganuman nga kami ug ang mga Pariseyo masubsob nga nagpuasa. Apan wa magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag. Naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban panila dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko na Yesu Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Unang Biyernes sa pagsugod na to sa Kwarisma, sanglit niya tumiaging Miyerkules, mauman ang pagpadli sa itong agtang sa abo. O atong nasayran nga niadtong Miyerkules Badlis, itudloan ta sa pag-abstinensya o pagpuasa. Akong klarohon nga matag Biyernes, maulang ang abstinensya. Pandiklaro sa simbahan, yung senior citizen na mo, ayaw na kay mga gipamati sa lawas, ayaw na lang pagpuasa o abstinensya, kay basin o masakit na hinuon ka, no? Dili magpuasa o mag-abstinensya dili sa pagkaon apan sa pagpakasala, no? Magpuasa o mag-abstinensya sa pagpakasala. Palato ang Ebanghelyo karon naghiskot gihapon og puasa. Tungod kay mga Hudiyo, partikular kayo nining pagpuasa. Apan kanunay sadtang nakabasa sa Biblia nga si Jesus ano na gid siya'y ipasupot nga sakto nga pamaagi sa pagpuasa. Iya giday ng
pakgangon dayon matag karon og unya kon adunay mo mangutana kaniya kabahin sa pagpuasa. Gani niya tumiyagi Merkulis, nakadungog ta nga mingon sa Jesus, kung magpuasa mo, dili na kinahanglan nga sulob mo og kanang sinina o sako nga Hudiyo sa ilang panahon sa pagpuasa. Magsulob na sila hait nga sako, kay niglihok nila ang hait nga sako, mukatol, musakit si mong lawas, patiun din sila og paghinulsol silang sala. Niya, ang ila pag yung sako, butibutan pag ginaog, abog, no? Kay ang samad sa garas sa sako, madapatan og abog, perteng hapdusa, no? Apan, wala tagi awhag sa simbahan sa pagpasakit sa atong kaugalingon. Kay sulod na sa dugay nga panahon, adunay mga tao nga nasubraan ra pud kaayo ang ilahang pagpuasa, magpalansang sa krus, no? Gani sa kasaysayan sa simbahan, nauso man pod ang paghapak og sa buko-buko og mahait nga mga butang sama sa kutsilyo para magdugo niya makabati sila, makaambit sa kasakit sa Ginoo. Kanunay tang gipahimangnuan sa Ginoo nga kung mag-ampo ka sulod sa imong kwarto kan Dios samahan, mamati kanimo. Kung magpuasa ka, ayaw ipakita sa mga tao nga nagpuasa ka. Tungod kay ang Dios nasayod unsay naa sa imong kasing-kasing. Sa ato pag ipahimangnuan ta sa Ginoo nga ang pagpuasa ug ang pag-abstinensya kinahanglan nakaugat kini sa atong kinasing-kasing nga paghimo niini, no? Nga kinasing-kasing ta nga nagpuasa, kinasing-kasing ta nga nag-abstinensya. Kay kung dili ni siya kinasing-kasing, mahimo lamang nga taphaw ang atuang pag-abstinensya matag Biyernes ug mahimong taphaw ang atong pagpuasa kung dili siya kinasing-kasing. Unsa may mahitabo kung dili kinasing-kasing, no? Dili tinuod ka mo kaog baboy, mayong ka nga, di ko mo kaog baboy kay Biyernes ron abstinensya ni. Unya di ito, kawatan kay kang dako. Dili kinasing-kasing. Ang pag-abstinensya ug pagpuasa, it's supposed to change us. Magbag-o nato. Aron ta, disiplina atong kaugalingon sa pagpakasala, no? Una og di na kinasing-kasing, no? Puasa ka, di lang kumukaon, no? Ikaduha, bantay po ninyo kay uso kaay ni karon nga magpuasa o mag-abstinensya. Mayon na inta nga gisugo man sa simbahan. Muna mapuasa ta og abstinensya. Apan di ay, ang mga babae magpuasa mo siya, magsamin-samin dayon, mayon dayon, niniwang na ba ko? Magpuasa pa ko, kay niniwang na ko. Healthy lifestyle po ng pagpuasa, ay ma-healthy ko, puasa. Dili man na mo'y katuyuan sa simbahan sa pagpuasa, nga di ka mo kaon, mag-abstinensya ka, aron ka mo healthy, no? Ayaw kumpiyansa ni anak, dili na siya mao, no? Pagpuasa is a change of heart, no? Pagbag-o sa itong kaugalingon, nga maduol ta sa Ginoo, o kasilagan na to ang pagpakasala. Kasilagan na to ang mga butang nga muilog sa atong paghigugma sa Ginoo. Mana, daghan mang muilog. Og labi na ang number one yun nga muilog sa atong paghigugma sa Ginoo, makabtangan ining kalibutan na. Muilog sa atong kasing-kasing. Wala na iluna ang Ginoo. Kay niilog naman ang paghigugma na to sa cellphone. No?
Muna bisan nagmisa, mudalikyat pag ikagkuot sa iyong bulsa, kay mutanaw ka, kinsay nagchat nimo. Di ba? Niilog sa imong pagigugma sa Ginoo. Mga butang nga kalibutanon. The church is teaching us, say no sa mga butang nga moilog sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Kaya kung magpuasa, abstinensya ta, no, ayaw na no, nga, nindot ni kay mag-diet, maniwang na ka, no? Kadakong katawanan anak, no? Katawaan lang ta sa Ginoo kung maunay atong katuyuan. So maigsuon, pinaot, no? Nga nining karon humanining misa, magsugod sa tasato ang Via Crucis, no? Isip paghatag og sakripisyo. Wa ta mangita og sakripisyo apan sa tong pagsunod ni Kristo, di na to malikayan ang sakripisyo. Tungod kay si Kristo may pahimangno man kanato kanunay, if you want to follow me, deny yourself. Deny. Puasa, abstinensya, it's one way of denying. Deny yourself. And you take up your cross. Saan na ni mong cross? And come, follow me. Come, so that you will experience resurrection after the cross. Manindog ang tanan. Magampo kita sa Ginoo, dalangan to pinahanglan sa pagingon, Ginoo dunggang among pag-ampo. Mahan patalinghugi ang among mga pag-ampo nga among gihalad sa imong bugtong anak, sa Jesu-Kristo nga among Ginoo. Amen. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo, pahinungod sa Kwaresma, itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimot kanimo, maghatag ka namo og kusog sa madasigong pagpugong sa mong kaugalingon. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw nga to sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay matang. Santos kamahan, Diyos nga tunhay, makagahom sa tanan. Nga igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maing panahon sa kaluwasan alang ka namong imong mga anak. Aron pagpabalik sa kaputli sa mga kasing-kasing, ikaw nagligon ka namo. Aron human malimpyo ang among mga kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Usa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon nagaangin sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos kid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, si padalangin mo Espiritu ng pagsantos ni magasa, aron mahimo kinilang ka na mo lawas sa dugo na Jesu-Kristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingan mikwas siya og pan, pasalamat kanimo, pikas, mihatag dining adto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, e kinimo akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag dining adtos sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga talanggikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan ng dugo nga iula lang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kinirong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo ay nangin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na sa Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip kangayan nga matubang molagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami na sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinag na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya og diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga mahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tranungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magiusa kita karon sa pag-ampo sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Nanakas sa mga langit, pagkay ko ng imong anak, mabot lang ang imong binarihan, matuman ang imong pag-uot, dini sa iyong damay nun sa langit. Ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karuan-adlaw, upasay mo kami sa among mga sala. Upasay mo kami sa mga kasalanan mo. Di mo kami tugyan sa pasay, inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among manunubos. Kayo man ang ginarian ang gahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo nga sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ay bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ay hatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa simbahan,
Sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kangturan. Amen. Linaw sa Ginos karon ay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. At ipakita atong panaginigsunay, panagdait manakaning tanan. Peace be with you. Sa Diyos Maigsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, siyang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Makagagahom nga Dios situgot nga ngamong pagkalawat, makalimpyo ka namo sa tanang sala, maghimo ka namo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan nga amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Haladang misa tungod ng kalinaw kang kugma ni Kristo. Salamat sa Dios.